Handos pira sa usa ka problema. Mayong kung ito papalitoy, unsaon man ako pag-adjust ang akong bana nga usahay sa puton kaayo. Dali na kayo masuko o maglagot papadyo pero usahay sad, maayo sad siya kayo. Og buot. Makulbaan na kayo ko kung maglagot na ni siya kay manghagis dayon. Manglamba dayon siya papadyo. Kanang naana siya kalagot. Ingon ani gyud ning relasyon papadyo. Kinalan gyud ay nga antusan o sakripisyo, please advise. Well, actually, yes. Doon na kay punto nga, imog yun ang adyason, bana. Oo. Pero, ang mong pagutan, ano ko sa'yo nung gisapot siya? Kana, doon na ginailawang nga rason, Papa Joe. Oo. Kaya naman mga bana nga mo lang. Ikaw papalit to, basta di ka pa doon magpasapot sa Masigunas ka ng mga laki, Papa Joe. May magnita laki. So, magsapot-sapot di ka pa doon ko no. Balik ko, Papa Joe, mag-rebuild di kunuhay. Ilan pa sila mo yung mabapol siya nga? Dito malambo ay bugat eh. Basta doon na sa kay pagkuwang sa imuhang bana. Mao na nga ingana ang iyang epekto di ba papalitoy? Tinood na, Papa Joe. Oo. Storya siya ka ng tarong ngayong uto kayo ka usahay raman sa di mo ka permanente ka ha. Storya mo nga dong sa may mong saputan si kalagutan nimo. Wala ka ba? Basta nag-decision siya ka mamadjasad ka ng iyang problema sa trabaho. Pwede. Madasad niya ba? Sa angsong amoy, late ko. Ako dahil mong paimungtan. Wata ka ba siya nga? Pwede. Ang sa'yo pala ka magluto diya, magkakaon ko magkalakaw tawag sa'yo, di ba? Pwede nga. Pwede nga na yun. Oo. Or, yung ba no, dugay kung gawat mo, bangon ka kay alams na yan. Siya huwat-huwat, na late na ko. So, storyaan ka na, di mo. Yan. Hindi siya kamay kung ito papadyo shoutout lang kung bana nga nas trabaho ka ron. Diba? Sige, di kang jang. Sa buto na gina ninyo yung kanang mga relasyon. Kana ba kami yun, gunam yun ang period of adjustment. Kaya alam yun na tinod manggawas ang tinod na yung mga batasan sa mga couple. Sa mga lalaki, mingon nga, sus, mao din ni kapuya din, no? Maminyo tali, mapasalitaw nga, okay na ko yung kwarta. Mga ilang gamay, pamliting mama, okay na. Pero kanina yung Pagminyo ta. minyo ta ato tanan, no? Nabiron mo, nga na. Daling, Papa Joe. Oo. Pwede pa lang iuli. Mau ba, so doon na kay plano yung ulit masawa. Dili, oy. Muna kong sa uban, Papa Joe. Dito pwede uli, oy. Yatag na duglain. Ayaw. Kasi ano to siya nga, sus, hambog-hambog dito yun. Mura itong pinakan sa bigas. Oo, wala. Oo. Iuli mo? Dili, oy. Storyaan na gina ninyo yung mga problema yun. Ana. Okay, dapay lang na pabalitoy. Text line o pa nakabot na rin, Papa Joe. Okay, ito na yung pangitaan dali. Hello, Daddy Carl Dalanon. Yan. Sa mga taga-Borbo na, hello din nila Jaime Candelario. Sige, what na tadri ha? Katong mga punta na niya. Problem, Papa Joe. Oo. Yan, tara, tara. Tara daw, saan na yung problem ng caller? Hello? Hello, Papa Joe. Hi. Hello. Kasi ato. Problem, Papa Joe. Oh, problem. Singanin mo. Kate Charlene. Kisa-kisa? Charlene. Charlene. Taga-asa mo ka na yung Charlene? Korn, taga, inatilan na ko, Papa Joe. Hinatilan. Kalayo pa. Nakasinatilan ka ron.
Wala na ako dari sa Talisay. Mao ba? Yan sa may problema ni mo, sa tingin mo, Tailing? Charlie. Charlene. Oo, Oo. Charlene. Hindi mo mahalit tong Okay, Charlene, sa may problema ni mo? Kuan Papa Joe about sa ako ang ex ba? Oh, ex na yun ang problema pa ka? Dali Papa Joe ba? Kay, sige man siya samok, God. Ang akong problema ron kay, nana ko uyab. Kanang igagaw ra sila. Kaya Ano yung usa nang gisugot nga, dool ra magkay sila? kanang naluoy man siya nako Papa Joe. Kanang idaran man sa Papa Joe ba? Ila edad niya o ikaw? Kuan siya kanang 28 na siya niya. Tapos ako 21 mo. 22 na sa ko karon Jimon. Hala, no mo na idara ninyo. Unsa na lang di kay ko? Oo. Mga way hospital. Onya. Magmamay na Papa Joe kay ang katong ex na ako, akong gibuwagan kay nakig-ibran ka siya na ako kay nakigbalag sa sariyahang kalibin. Di agot sad ko. Di wala po ko kabalo sa iyang kalibin. Kasi gig-post po sa Facebook nga. I-mention bitaw akong pangalan nga. Bisag wala ko nang hilabot ba? Ako kasamong silang relasyon niya. Masaon ako na sila, bisa kung saon ako istorya nga, ayan na pagsamok na ako, pero ako lagi lang, kanang gaman ko nila istorya ba niya, dili ang ko gusto nga samok ba niya, ang ako Ay, niya na siya. tagaasa mo siya? Tagaasa mo na sila? Ang kanang babae, taga Cebu, Rasad niya, ang kanang nag-boarding house sila, tuwa sa Nasyon niya, wala ba may na-commission communicate sa ako ang ex-baya niya. Nagduda sa Japo. So, ang gi-mention nga ay apelido ni mo? Papa Jo? Ang gi-mention nga sa Facebook doon ay apelido ni mo? Oo, Papa Jo. Ingna sila nga pwede sila makiya ng cybercrime. Pwede kayo. Doon ay balaod anak ko. Kaya pagpanaot. Kay kuan man gud Papa Jo kay MS ako wala na ko ga samok nila. Unsay baya mo relasyon sa kong uyab rong bago. Nga dili baya sa ingon nga kanang masige sa cellphone, trabaho ra dyan na akong uyab pero nga ko lang ako nang iyang kalibin. Samo kayo ba? Mangita siya bikil bitaw. Hey, insecure lang siguro na. Insecure na. Ano na patuloy? Alang Papa Jo kay sexy man ko niya siya. Piti man tambukan niya. Muna masuya siya na ako. Hala, no. Ano? Hindi, ang ako lang kakuanan ba? Unsay ang ngayon ako buhaton Papa Jo. Oo, wala lang buhaton, hindi na sige. niya magsamok ba? Sigdain na siya. Di magkakagutumon o magsige siya o pagilabot ni mo. Di Dili magkaka... man pero ako magitong gingnan akong ex gani nga. Ay, sigdain na lang. Wala na. Ilan na ng business. Sigdain na lang yung ex mo na. Di problema sa mong ex kay... Ano bitong buwag-buwag siya? Dili man Papa Jo. Ang iya man kalibin mo sigsamo ko ako. Oo, gani, sigdain na lang. Ay na lang, sigdain na lang sila. Yun na ang ngay patulan pa po. Oo, kaya nang relasyon ni mo. Imo dia. Wa man kasla manuog sa imong panimalay ka. Oo, yun. Wala man sad pero nagbahad siya nako Papa Jo kay kung maray daw ko na sa Talisay bantay lang ko na siya nako. Kung sige, magbuglo ta diri kay imus mo sa tikas kanal akong gingnan. Mo challenge. Wala man Papa Jo good. Putot man na siya Papa Jo pero sobrang Ikaw ba isip pa na uy? Bidaot pa niya pa ba dyan? Kaya magod Papa Jo kung mayo kang pagkatao, dili angay siya manghilabot kay wala man nanghilabot sa kuniya. Okay lang taniya nga manghilabot siya nako. Nga na
nagbalik magrelasyon sa iyahang Ay, banabana. ano ka day, no, sure na iyahan na, secure magana siya. Niya. Ay na patuloy lagi niya, mo papatulan siya sa way. Wala may kalainan, parehara mo duhay na. Pero wala man ako siya patuloy na papadyo. Ang ako lang kakuanan ba kay iyang gamito magpo sa Facebook. Ang akong ex pa jud. Basahan ba yan ako? Yang akong ex ba yan, gi-unblock ba ko niya? Ay, gi-block ko niya, gi-unblock ko. Ay, wala siya kalit go lagi ni mo lagi. So, ika na lang mo block ka na nila. Oh, kung Wala lagi, gi-block na bito na ako. Taraman dahil. Ano problema pa magkaroon? Gi-block naman din mo. Wala man siya po, sige magkuhan siya po, maghimo mag-account og lain. Saan mo na ako na? Ayo, i-accept. Oo. Siya. Accept siya na ikagwa kila di ay. Ginasa Sige, juga. di rin ako mag... Ginasa juga ka na intriga ni mo. Wala ka lain. Oh. Ano ako kayuyab? Kaya ako yuyab ni mo. Ako yuyab ni mo karon. Ino yung tingka nga na. Sa mga diya Charmino nga. O Charlene nga. Sige pa magagpatol na. Kung wakay pagbati na laki sa dahil sila, malang magkamatay na sila. Importante, ato, saman, manig na to ko. Makausap. Oh, yun. Ikaw ko no, be. Ikaw ko no. Imong uyab, pre, sitwasyon, balihon na to. Sige. O niya, Blacky niya. Magsigig, surang-surang Japon ng kuan. Laing amabay, di ba ka masuya sa doon maglagot? Masuya sa ko, natural sa na. Ano yung kuya, bilog-bilog na, katrabaho na nga to, pero waka kabawa na. Sige na, panumbag dito. Sige, Ito siya kalagot. ano mo, Diyos? Wala. Wala man papadyo, bautan man to papadyo. Oh, ya, mo pa binuha nga ng binuta. Ay, na, binuha. Ganang, ay, napatuloy ng mga, kuan. Dili na ako patulan na eh. Kasi kung sa panayang gipost, di na dyan ko managad, bahala siya. Ay, parang, Problema ba na ako? dili. Ikaw, kung tanong ko mo, problema na ako. Lain ang papadyo. Oh, yeah. Problema ni mo, dili. Dili. Yeah, problema na ako. Asa mo? Dili food. Oh, wala sila. Problema na nila. Kay, wala sila sexy ka lawas. Kaya man siya... Ay. Usap na nga kasexy ni mo na nga nakaingon. Kisa ba yung kaparihan mo lawas? Huwag ka lang. Secret. Secret. Oo. Pila na isukod sa mong lawas, imong vital statistic. Kuan papadyo, 28. 28? Yes. Ano sa? 28? Umuro mo ko ano? Upper pa na siya, Papa Joe. Upper? 28? Pero dako pa Damo pa, 28. Unya na yun? Ang hip? Ang Ayun. hips? O siya, na yun? Ayaw, maulo ko. Maulaw ko na Sexy siya, mo Papa Joe. ka. Ano sa mawari ka? 28. Hindi, gamay. Kula ba di good nga ako ang hawak. Ayun. Coca-Cola body asa to litro. Dili katong Dili, katong gamay. katong kaan lagi. Katong kan? Katong gagmay kayo? Kasi kadagaw? Yan siya, dako siya paa pa palitoy. Ano ko mga paa? Sabi ka papadyo. Ikay nag-ingon. Bitaw. Ingon ka, gamay yung upper, pero dako kong paa pa pa siya. Oh, murag ka ng lawas ni murag carrots kaya gibali. Papadyo. Ano man? Asa na po ba yung istasyon ganay? Natin sa GMA. Ato na na-discuss niya kung ano tayo oras, ha? Sige, papadyo. Bye-bye. Bye, salamat. Okay, bye. Bye. We'll be right back, mga barangay. Ando sira sa usa ka problema. Hello, baby! Barangay RT 99.5 Ninduta. Forever. Okay, mga kabarangay.
Hello sa ating mga kaisay. Katapos ang oras mga kabarangay. Yan, sa ating mga kaisay na diya. Hello na ni bro Gash Garrett Pisodes. Okay, kumusta bro? Dax, kumusta? Miss you. Okay, sa mga nagtanong sa Facebook Live, at acknowledge mga kabarangay. Hi ni Zucato Radcliffe, alright. Ni Fox Carillas, hello. And Jerry Villalon, yan. Pasyato sa mga teachers ko no, nga naminaw. Samtang ga-type o test papers, yan. Oo, margin ko na to, hello, no? Yan. Mary Ann Vertudaso Taldo, smile, papalits, uy. Smile ko na di, oy. Emmy Alconera, hello. Si Norman Eric, pangutangan siya, listed siya. Ako na na imong inner shirt, papalit, baby. Siya mga anak. Mo di kita imo ko ba? Ilmo. Ilmo di. Okay, papalit tayo. Caller. Hello. Hello. Yeah. Hello. Luyaman. Hello. Hello. Kinsa ne? Hello. Hello. Si Lisa ni. Kinsa ne? Lisa. Lisa. Oh, Liza di ay. Lisa. Lisa, kumusta naman ka? Kanang kaluya naman taong ka. Uy, kalagsik pa ni mo ka ganina. Kanang ako ko na papadyoon ta. Oh, sige. So, puta na ni mo. Kanang 2 years na ko ni undang sa kuang trabaho ba Unsa man trabaho? sa kumpanya sa diri sa si Carmen. Unya? Kanang pwede makuha na ako kung maternity sa SS. Kuhaon pa ni mo, wala naman ka ma-active. 2 years naman ka naundang. Pagpanganak ni mo, nagtrabaho pa ka ato. Wala na. Wala na. Sa pagkasabay, di na to siya applicable. Wala naman ka magtrabaho. Oo. Hinga na niya, kinahanglan jud ka na bitaw i-follow up gyud na ninyo kanang mga partial disability. Ana kanang mga requirements ana samtang kon kinahanglan na mga kuan. Kay makaabel man sila na Oo. pa ba yan. O sa mga inline kanang mga SSS kana inyo gini follow up dayon. Yan. Ya na ko'y problema ikadwa sa juba. Sige. Sud. Kanang akong mama bitaw kay Unsa si mama no sa mama? kuan ni mami ka magsuon dayon. Akong mama kay since mga 3 years na bitaw kay nagpabadlo man noon nga kasi natiguwang na. Sa mas mama ta. No, sa mga mga tiguwang naman ka papadlong naman tao ka na. Yun so 48 na. Ha? 48 na. Bata pa na eh. 48 na. Ano ang amo lang problema ko ba kay maglakawan manggol siya o gabi niya mao nagbuntag na sayo ba. Millennials din si mami ha. Nya, ang pangutan og DMG kan kay nang-apply daw kuno niya. Akong gingan na ba mga-apply gabi nga dako na. Depende mo sa trabaho na call center. Pwede oo. Pagabi Oo. night. Hindi naman madawat. Oo. Ano mo madawat? Senior na hasit. Ngayon, anak. Yung batasan mo na sa'yo. Hindi nga babago ba kay namo ko yung nga nay makakita sa iya hagod ba nga na ako no nagsakay ko ng motor niya. Ambot lang libog man ko niya. Kasi nagundok og angkas. Pwede na magkundok ang angkas day pa ba dyan? Hindi ka nang babago maproblema manggol ni kay kana ang awang pa ka nag-asa sa gikan di masuko man hinuon siya. Ay, si Pota na di ay. Mga bata mo. Anak. Ino nga, ay si Pota na di, dako na ko. Di man kay among papa bitaw wala ba kay baw kay trabaho niya. Pero mga mangutanan niya kay mga anak biya may maproblema may og kung sa suya asa ni mangita. Wa magkadugo ang babas mong mama, ay guli.
Ha? Wa magkadugo ang baba sa mong mamay ni Guli. Tingnan mo day Papa Joe. Kasi namal pa. No, di. Mas sige na ugyaw-ugyaw. Tingog ka, di, yung mama di madaog consider katiguwag na. Oh, matod niya. So, di na gito madaog kuan. Di na gito siya madaog ka ng GRO. Nang Papa Joe ko ay nasuko man hinuin siya. Talag-tara mo siya mula ko. Domingo. Nagsasya mo ko kay basinog kadlaw kay hilig siya lupad. Oo, basta namalbal ng mga mama. Nya, kanang Papa Joe kay interman sa kana ang full face ba kana ang akong bangko may nakay duha ka buok niya. Di man itagaan isa akong buhatan Papa Joe. Kina yung mo mangon nga inas mama nga to ma 4 piece man na magay tag 1 piece. May mga na de badlungon na ipasol mo na sa papa nimo. Mo gyud mas maayo gid na. Ya pay bawon Papa Joe. Ha? Ipay mo yung papa nimo. Di ko nang di man kay masuko man akong mama dako kay Papa Joe mo lang di nabangbang. Ano ba? Baba day kuno kay Papa Joe. Oo, mo di baba di mo na. Oo. Ikaw bilan na edad nimo kabata pa nimo nga naganak. 24 year ko. Yeah, nindot. Di ilalim. Ha? Thomas akong baby 2 months pa. Yung mong ba nasa naman? trabaho. Oo ba? Di pa magkasi-hasi. Ha? O pa magkasi-hasi. Wala man. Saan dugaya ba rin? Wapag yun? Oh, pag yun. Kanang babadyo unsa akong unsa mo angay buhaton ay kana ang tapos mas kong mama good. Asa mo gaypon mo sa mong mama de papa? Kuan usahay mo atro ko sa amo kay samukan lagi ko eh. Well, imo gisulti papa ni mo ana. Ano may nga? Oh. Kanang atong last year tabadyo kay naabot ni og kanang barangay captain kay. Yan naman. Kuan akong mama kay pataka lagyaw bitaw niya. Atong sa una kay kaning tabas akong anak basig kamisita niya. Masuko man siyang naapoy uyab. Niya ipanadi niya silingan. Nanimaos din mong mama para i-share siya panabislingan. Basi. So tila papa ni mo day na, papa, wala ka kabantay pa nga si mama dugay kay muli. Bawal mo Ali, na. kay Bono nga sa bagay sa una pa. Ano kay bawal na di kuno Papa Joe. Oh, yabi ni papa ni mo nga, ay da, kami na bitay kabot-abotan na dito. Wala man akong papa to man pud sa kuan sudlon trabaho. Sudlon, diri sa O lahog. no. Lahog? Oo. Oo. Unya imong mamas gawas. Gawas bay. Mo ka di sudlon. Sudlon niya papa, gawas yung mama. Nagpait si Papa Joe ba kay akong mama since dagmay pa may sa una wa ginay luto-luto manggod wala sa tanan wala inibawan. Mo ba sino ko ginamahigugmay mong mama sa imong papa? Kasi pwede pa Oo, Papa. napugos lang siya. Ubo na higog mga nung since high school ni Ipon naman. Wala na dahil mo anak. Hadlo ka sa mas mama. Oo. Oo. Wala ka ba? Oo. May masigig ato sa kong papa. Unsa sa? May masigig ato. Imo papa pasultiyon yan. Imo mama naman yan. Kanong di anak ko. Di time nga mapulaan ta sa siya. Yung man sa Badyo ba, mo ang ay buhaton sa Badyo ba nga, mahulong dito yung Di siglakaw-lakaw. lagi ka kakakuha na. Naman good. Imong papa anak mo yung angay mo badlong ana. Masuko man siya, maggubot man hinuon. Malala yun na sa mga papa gid. Kung di siya kamamuda mo manage sa inyong pamilya. Problema na sa mga amahan. Kaya ang saktong amahan mo muda sa pamilya because siya ang haligi sa panimalay. Tahanan. Di man sa patambag sa Badyo, sa kong papa, masuko hinuon siya. Kaya wala siya mahigugma sa mong papa na. Aw, nga naman iyak, kaya Papa Badyo, namanggod ko na, basta sa text akong mama siyang cellphone nga, murag na ila siya akong mama ba. Ay, hindi kayo murag na laki. Nasa mo siya laki yun. Yung nga nakala siya nga sus. Darna akong ipangita. Laya mo ito eh. Nga nung itago-tago man ni Papa Badyo, dala lang gid ipakita. Oo nga, makiha pa lang siya. Kasado sa siya mong papa. Bahala lang siya, eh. Yan na, iutog ka na lang, kahit para di man may mahaso na lang.
Di, stress na ninyo naman. Ako na lang na, pero di may mahasol. Okay, kaya nahasol. Gusto ko manhinuon siya. Masuko. Sige, basta mo na to. Okay? Nga. Kanang papadyo ko na abot sa kapong purpose no. Kasi ako ngay buhaton nga. Pwede na isa itangtang or i-transfer. Ay, pagkutanan ninyo sa inyo ang mga barangay officials diya. Sila rin makakuan. Sige, Sila salamat. rin nagbahatag ng mga info sa inyong estado ninyo diya. Okay? Yan. Sige, salamat. Bye. Yan. Bye. Iyaw, si ma'am. Naging mga tao yung anak, wasa matiguang ato na noon mo, kuhan ba? Linok. Oo, Papa Joe. John Ray Cabrera, hello. Papa Joe. Yan, hello. Dugay-dugay nagyo ko, wapa ko tanan nimo kay na-assign ko sa Laing Dapit. Kung tanan ako, Papa Joe, muraban na naglarot akong buhok, nakita na ko, murag ninipis man. Kanang maligo ko, inig-shampoo na ko, daghan mga tangtang. Anya, tigbutang ko og wax. Uy. Sige. Pero karon pag yun si Manawha nakabantay nga daghan na nga tangtang. Inahin na nimo. Dapat dawat, Papa Joe. Gika ni Drew. Ato na yung pagkanaw niyang naong may. Tanaw ito, masaw ito na yung kuhaan. Ato man makita mo Uy. kung nagkanipis na bagyo. Oo, Sige. Basta. Okay, ganit siya kay tanaw na to. Atong himadlan ng iyang agtang. Okay, ganit siya. Okay, matagal sa namin tukar dali. Yan. Lusong tukar ang papalito eh. Okay. Aha! Nakita na nako, So, unsa iyang kapalaran, Papa Joe? Ingon siya, ayaw lang lantawa ang FBI sa muka. Okay, nakita na nako. Murag, 50-50 pa. kuhaan pa na siya, kanang kung sa airport pa na yung domestic pa. Kung di mo niya undangan, mabot ang panahon na may mo na siyang international. Masaya ba? Kabanti ang tang. Kantahan niyo kanta dito nga. Unsa man? Sa to? Kanta dito nga. Siya, nahadlo ko maupaw mo Joe, basin mamaot ug samot ang itsura ka na. Kanta na pa mo Joe. Kanta na katong ligagin mo ino sa mga kauban ma. Do it. Okay. 1, 2, 3 go. Commercial kita, Papa Joe. You know, don't be shy. Because as we grow old and we mature, as yung title na mong ka, tara siya sa kulit title ng kanta ha, Treasure, gikan ni Bono. Bono naman, Bruno. Yan. Oh. So, muna siya nga, you know, don't be shy because as we grow old, may tampo mo ginaiya na. Okay, so, debut ito na mga kwan. Ningon rin si Sukato Radcliffe. Papa Joe mo na ang tambal na gina kay acceptance. Maog yun. Yan. Inga na naman gunas na lang. Good na yung bandiya. Dili mga tangtang ang buhok pero mapunusan sa uban. Kana. So, nagandang klase niya. Usahain, nindot kay buhok. Unya, dili sa Dayon. nindot og naong. Paliw ka papalito eh. Unsa man na sige, Papa Joe? Oo. Nindot imong buhok pero nindot imong naong o nindot imong buhok pero bati imong naong. Kato na lang sa buhok siguro, Papa Joe, oy. Sa buhok na lang nga bahin, oy. Ginaga. Ano dapat to? Ginaga ang buhok. Dili. Walay buhok na lang. Membro ko sa abaa. Basta gwapo lang ka. Oh. Kung nagkakang chance nga matawag balik ka papalitoy, Unya? yung morag yung pulimong naong, Unya, Papa Joe? okay na rin mo. Okay ra kaayo.
Sa pagkaapo Papa Joe. Kung tagang chance nga mabuhay ni kalimutan na mapalitoy. Karon, O niya, papiliyon ka og nahong. anya, Niya, ang nahong rin yun sa mga DJ sa Kasi ang nahong sa DJ, hindi naman gusto ka mahimo ng mong nahong. di sara kita bag ka na nangabahin Papa Joe. Tumag ako, Ruby. Ibutan na sa mimo Papa Joe. At least makatubag yun mi. Simpulan na ito papalito sa inyo na lang. Sa amuan na lang. Oo, sa inyo na lang. Sige. Okay. Kung tagang chance nga mabuhay ng kalibutan na. Oo. Karon, O niya, papiliyon kag naong. Asa may gusto nimo nga maliwat ka sa kaliwat sa imong mama nga naong o kaliwat sa imong papa nga naong? Binaro papa ni mong mama ni mo. paparoon. Di asa magaganaw? Kaliwat sa imong mama nga mataw ka balik ang imong naong kaliwat sa imong mama or Dali po sa sadya kong papa. oh. So, asa man ka nimong naong karon? Asa man na naliwat? Asa man na kaliwat? Oh, dari sa akong papa, pabor Papa Joe. So, meaning to say, sa unang pangutan na ka kanina, ningon ka nga, Unsa man? kumatawag kang balik, yung maura na imong naong nga, ginahan dyan ka. So, karon, ipapili ka sa duha, sa imong mamag sa kaliwat sa imong papa, ari ka sa imuhang, Ayaw Papa Joe, kaya mangluod po itong laing nga bahin. okay, ako na ibutang sa Facebook, unya, i-question na sa mo comment kung kamo mataw balik asa gusto niyong naog kaliwat sa imong papa o kaliwat sa imong mama. We'll be right back mga kabarangay. Don't you go! Handos sira sa usa ka problema. Good afternoon, Papa Joe, Papa Litoy. I really need your advice. Ayaw lang i-mention akong name, ha. The story goes like this. Before sa bata-bata pa kong edad, my life is okay, happy and contented. But years pass by as I reach my age. Now I'm 26 years old. My life changed. I mean, sudden change of myself. The whole me napiktuhan. It was a sudden change of my personality. Now I got depressed and wanted to be alone. I'm not happy. I'm seeking happiness. Genuine happiness. Uy, genuine discount. Within me. I think I'm lost, Papa Joe and Papa Litoy. Wa ko kasabot. Sige kong paminaw sa inyong station, tuyuon ako maminaw sa inyong station para malingaw ko. I had a guy friend nga naka-relate sa kuha. Magsige na may og text-text, malingaw mansad ko, but if dili mi mag-communicate o makapaminaw sa inyong station, mag-watch na ko og TV para malingaw ko. But if wala na ang tanan mo, balik na sad, ko og kasad. Napunaan pa gani kay naka-like na ko gamay sa friend nako, kaso di pwede nga magkakami. I tried to overcome this sadness. Nangita kong lingaw. Magpaka-busy sa work. But it was all temporary. I really don't know kung naunsan ko. This is not me anymore. Ihangad na lang na ako ni Skaitas. Ano, Papa Joe? Papa Litoy? Thank you. Yeah. Actually, she's the same girl who seek advices also about his friend. No? I mean, her friend. Yeah. You have to, Juan Manggod, you have to somehow introspect yourself. What do you need and what do you want in life? Yeah. In order to be happy and satisfied. Okay, so
what is it? Or sa mga kuan ba? Kanang gipangita nimo ba? According pa ni Bruce Perez, that's what you call in mid-20s crisis. That's the time nga pagkakasabot kung asa ka ba or sa diyo mo buhaton. And probably ang naka-trigger siguro mo is love life siguro because based on your previous problems, all about love life man. Is she working, Papa Joe? Yeah, she's working. Mabitalingon siya nga, i-keep na lang niya busy sa okay. work. You do some charitable ka na nga work. Pwede. Oo, mag-volunteer ka para dili ka laayan. Diba? So, apil ka mga civic activities o sa panadiha. So, may mga kinalan mo pa no. Kumingon ka nga ihangad di mo skitasaan kung ihangad-hangad na nimo nya diligid nimo i-discern kung saan gibot ipasabot Ginoo nimo wag gyud ni padulngan. And try to check yourself, are you not having a identity crisis o sa panasya nga crisis diha. So again imo lang gipagan sa kutanaw, imo lang gipagan ang tanang sitwasyon sa imong kinabuhi nga you're not happy because of that feelings nga imong na-feel sa ka friend nimo nga di gyud pwede magakamo. Kay ikaw mismo og siya because of pride mao nay nahitabo ninyo. Okay? Kay kung gustuon ninyo makayan nga nagkaminyo maganitong mga paryente third degree na magpakasal magani sila kana pa ka inyo ha. It's just because nga di ka ginahan nga masakto ang unahuna sa ex-girlfriend sa imong friend nga ikaw ang hinungdan. You know, while we are still single, it's our prerogative kung gusto ta mong itaglaing laki o babae. Nga naman kay mingon lang ka first imong uyab mo nagin imong minyuan di pag gani ka ba og mao bagyo na ang kriteria sa imong gipangita sa kalalaki o babae. So you have the free will to look for another person but you do it in the right way. O sa problema nimo wa mo koy nakita nga kanang rason nga mingon ka nga dili ka, you have to stand by your words nga, live by your words nga friends na gyud mo. That's pride. Okay? So pride na kanang hadlok ka i-blame nga na kung in love gyud mo sa gusa. Mo ginagay ko na fight for your love. Wala naman to sila. Okay? So, again, kung naminaw ka karon, maski pila pa katagtupapay mo paminaon, di ka pa na makomplete mo kadlaw because ang makakomplete nimo is ang imong friend. Pero imo lang ipasumbingay pirmi. Okay? Ay, kung si Riz o Tuhan, dumaran siya. Yes, pride yun na, Papa Joe. Wala pa gini na mahilis di ay. Pride in the name of love. In the name of love. Di ba papalito no? Yep. Okay. So, you are projecting a face of Bilin mo na si Angelica anak, Papa Joe. Angelica mapanganib. Yeah. So na kasi changes sa iya itsura. Gawa sa filter. Pero dili gini siya maog yun deep inside. Kana. That kind of smile, imo ba sa mo, it's a fake smile. Di gini siya happy na. Okay? Because namo yung mga tao nga they wanted to be in pero they are still out. Yan. Okay. Yeah. So, lingon si Carl Delano na siya i-follow up to report nung nagpadawag picture na to kaganina. Sige, acting. Kaganina pa ko, Joe. Siya sa highway Senoto, ang giambos nga blue Hyundai iyon gawa sa old RRC. Yan, building. Yan, kapalit to. Sige, so lain sa ambos na hitabo pa ba, Joe? Ano? Bago ka na. Okay. Uy, mau ba? Oo.
Tanawal niyo sa news o niya. Oh, sige Papa Joe. Oo. Naade rason nga ano. Sample na ni. Oh. Sampol na. Okay. Sige. Saan na siya dire? Usa ko ng klase sa Pride. Anyway, sige, padayan lang yung mga kamarangin. May line na papalito eh. Sa text line, napadre Papa Joe. Okay, sige. Go ahead. Handos dira sa usa ka problema. Papa Joe, asa ko ba na ako'y uyab 3 months na may o so far okay naman mi. Walay away kay every week man mi magkita kay trabaho man mi pareho Papa Joe. Pero wa mi kay ipon. Kita-kita lang gud kay mahadlok sa ko sa akong ginikanan. Pero akong pangutana Papa Joe is wa ka siya gitaguan kay sa FB good dili mi public kay dili sad ko ganahan. Unya sa chat mo chat lang siya og unahan. Pero may ka online. Pero og Saturday og Sunday naman iyang time sa kuha. Og magpakuha ko sa work, mukuha man sad siya. Og makiglaag ko mulaag man sad mi. Wa man sad ko'y nakita nga nagchar-char sa iyang wall niya. Pero doubt lang yung ko Paps. Usay akong buhaton. It's just a matter of trust. So insecure lang ni siya Papa Joe. Yeah, because dapat may mga butang iyahang gibantayan nga papagid siya ka-penetrate which is on Facebook. Yeah. Kaya ba sinog dito sa Facebook again day okay naman ka naman ingon nga sa relasyon mo na ingon nga hope for the better but expect for the worst. Yan. So salig lang niya tanaw ni mo kay it depends on how you drive your relationship. Mura na yung mong relationship ba nga nag-drive kag sports car. Ayun. It doesn't mean nga nag-drive kag sports car ikaw na lang pirmi mo daos-daan nga maguna ka. It depends on how you drive and how you learn and how you understand the vehicle that you're driving. So same as sa imong same sa imong relasyon. It doesn't mean nga he's the perfect guy for you. Walay nitabuing walay mga kuan pero siya na good. You cannot be sure because you have to familiarize that person. Same with your car or motorcycle. Familiarize ka na nimo. Kaya kung dili, ibagnos jud ka. Okay, na may line rin papalitoy. Sige Papa Joe. Handos dira sa usa ka problema. Papa Joe ug Papa Litoy. Masugid ko nimong tigpaminawan ug dagan na kayo kong problema nga gipadangat nimong Papa Joe. Patabag ko nimong Papa Joe sa akong problema about sa akong health in ni Papa Joe. Nagtake og tambal Papa Joe para sa akong diabetes ug sa kuang cholesterol Papa Joe. Last na kong problem nimo Papa Joe about sa kuang sex life na di naman ko ganahan usahay ana Papa Joe. Nya mao na ako problema. It's true Papa Joe. Nga nawad-an daw ta o gana ana if naa kay gitake nga tambal mao na akong gibati Papa Joe. Please Papa Joe patambag ko. Please hide my name. Babae siya ang sender Papa Joe. Amot babae ba ka niyang sender? O lalaki ba siya? Tanang the biggest problem niya. Kaya mabayang laki mo na yung ikuan good. Profile. Oo, pero doon ako laki ni siya. Kaya ko ba siya, hello Papa Joe, yung scooter, so most. Laki na. Oo, pero sa iyas gano'n yung asawa nga account ni gamit. Medyo pila sa edad ani niya, wa man siya gibutang og edad niya. Pero Sige mo bana Papa Joe. nanas mga 40s, oo.
Well, you have to consult your doctor, no? Was it ka ba sa stage na si mo ang diabetes? Because sa ako ba sa diabetes manggod, it could really, affect some of your personal kuano. Like, maka ED ka. Oh, you know what's ED? ED, katong nga kuan Papa Joe. Artista. ED, wow. ED Garcia. 38 na ko na siya papalitoy. Lucky ka dong, lucky babae. 38 siya. Babae ko, Papa Joe. Babae siya. Yeah, 38 siya Papa Joe. Oo. Di ba ka na sa edad po Papa Joe? Kabata pa na. 38? Oo. Kasi daghan na po sila anak Papa Joe, mga balakas siya. Dili sad, dili niyo kay ako na husband Papa Joe, anak mo na siya profile siguro. Well, pa-check ka balik. Okay? Pero murag sa lalaki, murag ang ako pasabot sa lalaki. Pero sa babae, Sa babae Papa Joe. depende siguro na sa mambana sa day. Okay? To, no? How he initiated na para manumbalik ba ang kainit. Di ba? So, kinahanglan ko na siya nga doon ay kuan ba, saktong sugnod para mukayo. Ito sa diesel painiton pag Oo. Kinahanglan ka og kanang sa dili pa padaganon ba check upon. Yeah, warm up. Ikaw siya, tarong ba Papa Joe? Tarong. Because kumingong ka nga about babae magugagod, nagigagod ka sa babae sa lalaki noon, dahil siya kanang katong laging ED. Pero it has something to do with your mind. Nasa mong unahuna. Kung di mo ibutas mong unahuna, wag yun. Wag yun. But siguro pwede sad, no? Was na tagawag, hindi na doktor about sa babae sad, basin nung mawadan sa siguro ka og gana, basin kapoy. Pwede po Papa Joe. So again, it has something to do with your mind, how you condition your mind prior to that thing. Yan. So, yun na naman yung bata ka, darling, you have to, preheat everything. Don't be unetic, you know. Yan. Uy, si Ay. Siya, si Reza, Papa Joe, need nag hurnuhan. Si hurnuhan. Papa Joe, babaw kayo. Okay. Hurnuhan. Sabi sa hurnuhan o hormones? Umbot lang. Butangan na lang nagtaitan. Sa? Ikan Titan girl. Okay. Basin ko no yung si Roy Inod, kinahanglan na siya tune up og overhaul. Yan. Taas-taas ng serbisyo. Hurnuhan ko no, kanalutuan ng bingka kano. Bingka? Kayo sa ubos, kayo sa mabaw. Ayan. Yan. So, depende lagi na nila. Usay na sunahon na, labinaw ka ng depende sa nasi mong pares di tanong ni mo, wow, kay ganaw ka. Di ba? Kung nasamula na ka, puros lang utan, puros lang kamungay, tanong mo, nalamig ka o na eh. Bakit ang buwan niya? Okay, napay na papalitoy? Text line, o pa inabot rin Papa Joe. Siya, salamat Papa Joe, yan. Okay, nauna na, lagi yun. Okay, napilay na ata. Wala pa, oo. Hi, Dirk, Greg, Ariel, nanawag ko to check. Hello? Hello. Hello, Pajaw. Hello, may nga po, si Ato Dong. Magtatambag ang tago Pajaw. Kasi nga ni mo, Ako si Binamil. Binamil, taga-asam ka. Tagaliti ko, taga-indang ka. Hilay dad. 20. Yan sa may problema ni mo, Dong. Bayan sa akong uya ba? Yan naman. Mga goga ng buwagan o sa uyab ba?
Unya, pilan mo kabuan tuig? Para man, mga doha ako buwan. Hindi yun talaga. Hindi nang nga, gibugan mo kaniya. Nangita maglain lagi siya. Oo, ano mas may problema day? Ay, maot na ikog na akong lagi. Kung maot pagagnaong, anong gisugot pa man kaniya in the first place? Kung maot ang naong Imbot. imo ang batong rason. But may da, dua, rating na itong ija. Kumidya ka na itong idya pa ba dyan? Nakita na yung padyaw lagi. Gipabot pag ginugduha ka Buwan. buwan. Simple sa kayo. Basta nung nakasya na turno pa mo. Pila edad ni? Nakita na ikaw ba padyaw? Pila edad niya? Ika na dyan kay 19. Niya ikaw? 19 ba? 19. Niya ikaw? 20 pa ba dyan? 20. Unya, nagtrabaho na ka? Nag-eskwela, pati ko pa padyaw eh. Basta nakita to siya ka ng mamangka niya. Nakita na ikaw ba padyaw? Sige lang. Maabot mo ginagawa natin Wala ganang. Gusto kaparutan. ko ma-appeal. Padyaw, Oh, gusto ko ma-appeal wanted sweetheart ba? apil. Appeal ko dyan gabi. Huwag kay pili sa edad. Oh. Huwag kay pili sa edad. Nata i-refer pa kaniya pa ba dyan? Wako sila sila na padyaw eh. Isa 40 pa. Mamalit, isisit. Now, Si natay Naputol noon. Sayang. Mamalit, kung nakikinig ka pa ngayon, abangan mo maya sa Wanted Sweetheart. May mapasubo nito. Okay, ba sila na ako siya balik pa ba dyan? Siguro. Hello. hello Papa Joe. Oy, lady, bro, sa ato bro. Kanang problema lagi na ako Papa Joe ngayon kanang na ako'y upat ka ticket nga TOP sa karang nadakpan ko ba? Upat yun, no? Pinatibo na ako Papa Joe mga tulo na katuig. Inya karon. Kuan kanang di ba ka ako makuha na sa akong inis o sa ako ang NBI kung makuha ko NBI? Time pa ha, kay... Lahi man ang record anak. Lahi pa na siya, oo. Minor na itong LTO ron, no? Oh. Hello din. Ma'am Nini, di. Karoon, minus patrol sa LTO. Oh. Bali na ako'y TOP sa kuan sa Mandawi duha, sa Cebu usa, sa Lapu-Lapu usa. Anya, Makuhaan ka na kanang gani? Wala Ma-appeal ka na sa ako NBI? depende kung pasakaal kang kaso na pero kay Kuan, kanang bench warrant. Pero masito man na pa ba dyan before makuha yung lisensya, di ba? Pero doon naman gud na siya kanang date kung kano saan mo kuhaon. So naka-attach niya gapon na dito pa ba dyan? Oo. Okay. Was pwede yan. Yan. Iba sa niya mga pangukuha ko NBI ba? Nya di na ako kakuha kay natungod na. Suway ko no. Balitay lang eh. Kabiya sa nang upat ka TOP, kabiya sa ko. Di tulo na katuig Papa dyan ako natibo na ba? Magkano mga na TOP? Magkano may mga violation ni mo? Ay, madlungon ba rin driver ka? Kanila yung motor pa ba dyan ba? Nya ka ng Kamute. drive. Kaning driving left ba? Mo overtake ba? Na overflow. Lagi sa overflow boy. Counterflow. Underflow, sorry. Kanya. Ay nako. Wala ko over eh. Good luck na lang. Yung driver. Sige, tanaw na to sa yung text. Masinugman ako, basahon na lang. Okay, sige Papa dyan. Salamat. Sige, bye. Ay, nili pa rin Jojo Cortez, no? Paita sila, no? Tunlo? Pero pa ba dyan? Uy, si Mama Lino, excited na excited siya. Oo. Mama Lin, eto na. Talagang na nga pa dyan. Okay, good luck. Papawisan ka na maraming singat. Anyways, mga kabarangay, wala na yung panahon, papalitoy. Sige pa ba dyan? Ingas lang.